Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Atong sugdan kining atong pagtuon ning takna sa kahaponon sa pagbuklat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11. Mao kini ang patukuranan sa mensahe ning takna sa kahaponon, unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 11. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Kasagara, kung magsugod ako sa Bible study sa usa ka lugar, akong pangutan-on ang mga mitambong mahitungod sa usa ka sitwasyon nga nasayod ako nga makarelate kitang tanan. Say for example, kung doon na kita'y nakitang tao nga naghinuktok, unsa kay posibleng musantop sa atong hunahuna mahitungod di ining tawhana. Ni anang tawhana nga naghinuktok lawom kaayo ang panghunahuna. Siguro hunahunaon nato nga dako gyud tingalig problema kining tawhana o. Or siguro hunahunaon nato nga basig do na siya dili maayong gibati sa iyang lawas. Or siguro gihunahuna nato nga kining tawhana siguro hingabot ang iyang hunahuna sa Amerika. Daghan kay tag mga pangaghap, daghan kay tag mga pamasin, pero sa tinuod mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, dili nato mahibaw-an kung unsa gayud ang sulod sa iyang hunahuna gawas kung kanang tawhana mo istorya o mo pahibalo kanato kung unsa iyang gihunahuna. Makurata na lang ta nga layo ra daay kaayo sa atong mga pangaghap ang iyang gihunahuna kay for example kanang tawhana gahuna-huna di ay ug unsaon pag-imbento og gadget nga ma-capture or madakop ang oxygen ug hydrogen gikan sa kahanginan unya maka-produce og instant water aron dunay mainom sa panahon sa baha nga dili limpyo imnon ang tubig. Kanang tawhana di ay usa ka scientist. Gahuna-huna kung unsaon pag-imbento og gadget nga madakop ang oxygen ug hydrogen sa kawanangan. Kung unsa na lang ang misantop sa atong hunahuna, pero layo ra day kayo sa kamatuoran. Now, giunsa man nato pagsayod, gumikan kay iyang giabli ang iyang baba ug nagpahibalo siya kanato sa iyang gihunahuna. Ingon ana pod ang mga butang mahitungod sa Ginoo. Dunay mga tawo nga moingon nga para kanako ang Ginoo bisan pag makasasala ko dili man pud tingali ang Ginoo mosilot gumikan kay gugma man siya, maluluyon man siya, makatugot ka ang Ginoo nga ang usa ka tawo itambog sa impyerno hangtod sa kahangturan bisag gaanto siya didto.
Para ka nako dili ingon ang Ginoo. Napoy uban mo ingon nga dili. Ang Ginoo kinahanglan ka nga magpakasakit sa imong kaugalingon, magantos ka, silutan nimo ang imong kaugalingon para mapasaylo kaniya kay ang Dios masukanon. Para kanako ingon ini ang Ginoo. Well, para kanimo. Alang nimo ingon ana ang Ginoo. Pero unsaon man nato pagsiguro kung insakto ang atong gihunahuna mahitungod sa Ginoo? Na well, ang teksto nato nga gibasa ning takna sa kahaponon unsay giingon diri? Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Mo gani nga akong giingon kaganina nga dili nato masigurado kung unsay gihunahuna sa usa ka tawo. Kutob ra kita sa pagpangaghap. Pero dili gyud ta makasigurado kung mao ba gyud na ang iyang gihunahuna gawas kun mo sulti siya, mulitok siya, iyang buksan ang iyang baba ug ipahibalo nato ang iyang gihunahuna. Well, mahitungod sa Ginoo ang giingon po diri, ingon nga ang Espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Dili nato masigurado kung unsa gayod ang mahitungod sa Ginoo gawas kun siya mo sulti, mulitok ug iyang ipaila-ila ang iyang kaugalingon ngari kanato. Kutob lang kita sa pagpangaghap nga alang kanato bas ingon ini ang Ginoo para kanako, ingon ini ang Ginoo. Dili siya daling masuko, dili siya musilot hangtod sa kahangturan sa impyerno. Daghan kay mga tawo nga gahuna-huna ug ingon ni ana. Pero mga kaigsuunan, mga kahigalaan, dili kita makasiguro kung mao ba gyud kana ang kinaiya sa atong Ginoo gawas kung siya mismo mo bukas sa iyang baba ug mo paila-ila sa iyang kaugalingon kanato. Kung dili ang Ginoo muabli sa iyang baba ug mopadayag sa iyang kaugalingon kanato, dili gayud nato siya mailhan. Well, praise God. Dalaygon ang Ginoo gumikan kay ang Dios wala siya nagpakahilom hangtod sa kahangturan. Kay kun wala gyud ang Ginoo mo bungat sa iyang kaugalingon aron maila-ila siya kanato, dili gayud nato siya mailhan. Pero sumala sa gipamulong ko na ang Ginoo sa iyang grasya ug kaluoy nagpaila-ila siya sa iyang kaugalingon kanato aron ato siyang mailhan. Well, sa unsang pamaagi ang Ginoo nagpaila-ila sa iyang kaugalingon kanato. Nagpaila siya pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Ang giingon sa balasahon sa Salmo, ang tibuok kalangitan ug kawanangan nagapadayag sa himaya sa Dios. We just have to look at the things around us. Tan-awon lang nato ang mga gimugna or gibuhat sa Ginoo, mga kahoy, mga kabungturan, kadagatan, bulan, bituon, adlaw. Klaro kaayo nga kining mga butanga nagpadayag kanato mahitungod sa Dios. Pinaagi na ining mga butanga na ilhan nato nga ang Ginoo gamhanan, nga ang Ginoo makabuhat og dagko kayong mga butang nga bisag unsa ka bright sa usa ka scientist dili gyud kini niya makopya. Mo kini gitawag sa pagtuon nato sa theology nga general revelation. Pinaagi sa mga binuhat na ilhan nato ang Ginoo, nasayran nato siya. Pero ang problema mga kaigsuunan, kulang ang general revelation. Well, kung atong tan-awon ang binuhat, doon na kita'y clue nga dunay Dios. Pero gumikan sa kasalanan sa tawo, ang general revelation dili igo aron mailhan nato sa tiunay ang atong Ginoo. Nganong na sulti ni nako gumikan kay ang tawo sa pagtan-aw niya sa bulan, kahibulungan kaayo ang hitsura sa bulan nga naghatag og kahayag sa tibuok kalibutan, imbes nga ang Ginoo mao iyang simbahon ug dayigon, ang bulan na mahinuon mo iyang gisimba. Ang adlaw mao pod gihapon gahatag og kahayag, hayag kayo ang bulan sa gabi ug ang adlaw sa adlaw, imbis nga ang Ginoo mo'y dayigon sa mga tawo,
gisimba na mahinuon nila ang adlaw. Mo kini kahimtang sa mga tao ni adtong unang panahon nga nagsimba sila sa adlaw, nagsimba sila sa bulan, nagsimba sila sa mga kabungturan, ilang gisimba ang kahoy, ilang gisimba ang dagkong bato. Samantalang ang mga binuhat naghatag kanato og idea nga dunay Ginoo, pero ang revelation, ang pagpadayag sa Ginoo mahitungod sa iyang kaugalingon pinaagi sa binuhat, dili kiniigo aron ato siyang masayran sa tiunay. Mao nga kinahanglan nga mas himuon pang klaro sa Ginoo ang iyang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon kanato. Salamat kay wala siya nagpakahilom hangtod sa kahangturan. Nagpadayag siya sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang pulong. Pinaagi sa iyang pulong nga iyang gihatag kanato pinaagi sa mga propeta, sila Moses, sila David, sila Jeremias, sila Isaias. Gihatag sa Ginoo kanato ang iyang pulong aron atong mabasa ug atong mailhan siya. Well, ang mga pilosopo moingon nga nganong mutuo man mo sa Biblia nga binuhat ra man kana og tawo. Ang akong tubag ni ana mga kaigsunan mao kini nga kinsa man ay gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong, kabaw, kanding. Basin og mutuo sila sa pulong sa Ginoo kung kanding ang gasulat. Siyempre tao ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong. Tungod kay tao ang iyang gihatagan og utok og kamot nga musulat sa iyang pulong. Pero sumala sa giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang pulong sa Ginoo gihatag pinaagi sa inspiration sa balaang espiritu. Ang giingon diri, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa gikaingon ko na salamat gumikan kay ang Ginoo wala nagpakahilom. Gihatag niya ang iyang pulong, gigamit ang mga propeta, gigamit ang mga apostoles, kauban si Apostol Pablo sa pagsulat sa iyang pulong. Ug kining mga tawo, mga propeta na gigamit sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong, wala sila gasulat sa ilang kaugalingong katakos lamang, kundi pinaagi sa lamdag sa balaang espiritu. Gigamhan sila sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong. Mao kini gitawag sa among pagtuon sa theology, the doctrine of the verbal plenary inspiration of the Holy Scriptures. Ang pasabot niini, ang Biblia walay sipyat, pulong kini sa Ginoo in the language that is God's revelation. The Bible is God's revelation of Himself in the language of men. Gumikan kay gigamit niya ang mga tao, ang kasinatian, unique nga kasinatian ni Moses, ni Isaias, ni Jeremias, ni Ezekiel, ni Pedro, ni Matthew, ni Lucas, ni Pablo. Unique nga kasinatian ni ining mga tawhana. Pero sa ilang mga sinulat, nailhan nato ang kinaiya sa atong Ginoo. Na katuna nato ang mahitungod kay Kristo, ang bugtong anak sa Dios nga giingon sa Hebrews chapter 1 verse 1, the exact representation of God. Mailhan nato ang Ginoo, ang Dios Amahan, pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesus Kristo. So that is the verbal plenary inspiration of the Bible. Ug sa pagtulun-ang Kristiyano, nagtuo kita nga ang Biblia lamang ang otoridad sa atong pagtuo ug practice. Mao nga kung seryoso kita nga tinun-an ni Kristo, dili kita basta-bastang mudawat og pagtulun-an nga wala gisuportahan sa balaang kasulatan. Komo na kini sa mga Kristohanong tinuod, sa mga seryoso gayod nga nagatuon sa Biblia, common ang panultihon nga asa may pruweba ni inigikan sa Biblia. O mao ba? Sige, pamatud-i gikan sa Biblia.
Well, subo nga pamalandungon nga dunay mga grupo nga dili lamang Biblia ang ilang otoridad sa ilang pagtuo, kundi tradisyon or gani leader or tawo ang ilang otoridad kung unsay gisulti ni pastor or ni ministro so and so mo ilang gidawat nga kamatuoran dili. Si Pablo man gani nga apostol na, gawali siya didto sa Berea. Ang mga Bereans naminaw sila sa wali ni Pablo. Ilang gitiman-an ang wali ni Pablo pero wala sila mituo dayon. Ilang giablihan ang Biblia, gisusi nila ang balaang kasulatan ug sa dihang napamatud-an nila nga ang giwali ni Pablo anaa sa Biblia ay hara nga gidawat nila ang gisulti ni Pablo. Ug mao kini ang nindot nga kinaiya sa usa ka tawo nga nangita sa kamatuoran. Ang kamatuoran dili kini nagagikan sa bisag kinsang tawhana. Ang kamatuoran makaplagan lamang nato sa Biblia. Unsaon nato pagkahibalo nga ang usa ka tawo ga tudlo sa kamatuoran, kinahanglan gisuportahan sa Biblia ang iyang pagtulunan. Karon ang pangutana, giunsa man nato pagsayod nga ang Biblia wala mausab? Di ba pila naman kalibo katuig ang milabay? Gitranslate ng Biblia gikan sa Hebrew, gikan sa Griego, padulong sa English, sa Spanish, hangtod sa Tagalog, sa Bisaya. Giunsa man nato pagsayod nga ang Biblia wala ni siya ma-corrupted, wala ni siya mausab, basin og giusab kini sa mga tao sa pagkopya niini. Well, mga kaigsuonan, kinahanglan dawaton nato kini sa pagtuo. This is where faith comes in. Nagtuo kita nga ang Dios nga naghatag kanato sa iyang pulong adunay gahom nga mo preserve niini bisag pila ka libo pa katuig ang milabay. Usbon ko, ang Dios nga naghatag kanato sa iyang pulong adunay gahom nga i-preserve kini bisan pagpila ka tuig ang milabay. Unsa may pruweba nato nga ang Dios naga-preserve sa iyang pulong ug dili niya itugot nga mapapas kini gikan sa yuta. Well, unang-una, kung nakahinumdum kamo sa istorya sa paghatag sa Ginoo sa napulo kasugo kay Moses, siyempre, ang pulo kasugo, ang 10 Commandments, gisulat mismo kadto sa kamot sa atong Ginoo sa tablet of stone, tapyas na bato. Gihatag niya kang Moses. Well, pag naog ni Moses gikan sa bukid sa Sinai, nasuko kay si Moses, gumikan kay ang mga Israelita nagsimba og Dios nga baka, hinulma nga baka. Sa iyang kapungot gibundak niya ang 10 Commandments, napulpog kini. Unsa man pildido ang Ginoo, na-memorize ka ato ni Moses tanan, nawala ng 10 Commandments. Handwriting to sa Ginoo niya, gumikan sa kapungot ni Moses, nadugmok ang bato, nawala ng 10 Commandments. Unsa man pildido ang Ginoo? Dili. Atong masayran nga gisugo sa Ginoo si Moses og paghulma og ikaduhang tablet of stone, ug gisulat sa Ginoo sa pag-usab ang 10 Commandments ni adtong tablet of stone. Pagpamatuod nga ang Ginoo dili pildido, duna siya gahom sa pag-preserve sa iyang pulong. Ikaduhang example, sa Jeremiah chapter 36. Ako na lang ning inarate, gumikan kay kulang kita sa oras na kini sa Jeremiah chapter 36 makita ang pulong sa Ginoo nga gipadayag kang propeta Jeremiah. Gibasa kini ni Barok atubangan kay Haring Jehoiachin. Dili si Barok ang gabasa, kundili ang mga sulugoon, mga opisyalis ni Haring Jehoiachin. Napungot si Haring Jehoiachin. Katunga palang gani sa propesiya ang nabasa, iya na kining gitadtad o kutsilyo o gisugnod sa kalayo. Nasunog ang pulong sa Ginoo. Unsa man pildido ang Dios? Nawala ng pulong sa Ginoo. Pildido ang Dios. Kataas ni adtong propesiya nga gisulat ni Barok sa pagdikta ni propetang Jeremias, unya gisunog lang sa hari.
Nawala na ang pulong sa Ginoo, pildido ang Dios? Dili. Kung basahon nato ang Jeremiah chapter 36, gisugo sa Ginoo si Jeremias sa pagkuha usab og nilukot nga papel aron isulat ang tanan. Basahon na lang nako, bisan og kulang kita sa oras, basahon na lang nako. Jeremias kapitulo 36. Ang giingon dire, bersikulo 27. Human sunuga sa hari ang basahon nga gidikta ko kang Baruk. Gisugo ako sa Ginoo sa pagkuhag laing papel nga nilukot aron isulat ko pag-usab ang tanan nga nahisulat sa basahon nga gisunog ni Haring Joakim. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti kang Haring Joakim. Gisunog mo ang basahon ug nangutana ka ngano nga si Jeremias nagsulat nga ang hari sa Babylonia muanhi aron laglagon niya kining nasura ug pamatyon niya ang katawhang ingon man ang mga kahayupan. Busa ako ang Ginoo nag-ingon kanimo, Haring Joakim, wala gayoy kaliwat nimo nga mahimong hari. Okay? Mulatod kita sa verse 32. Unya nagkuha ako og laing nilukot nga sulatanan ug gihatag ko kini sa akong sekretaryo nga si Baruk ug gisulat ni Baruk ang tanan nga gidiktar ko kaniya. Gisulat niya ang tanang nahisulat didto sa unang basahon nga gisunog ni Haring Joakim ug may samang mga buta nga gidugang ko pagsulat kang Baruk. So nakuha nato. Ang Ginoo dili motugot nga ang iyang pulong mapapas or masunog. Gisunog ni Haring Joakim ang gipadayag niya kang Jeremias nga gidiktar niya kang Baruk ug gibasa sa mga opisyalis sa hari sa iyang atubangan niya gisunog ra ni Haring Joakim. Dili itugot sa Ginoo nga ang iyang pulong mapapas. Gisugo sa Ginoo si Jeremias sa pagkuha og laing papel nga nilukot aron isulat ang tanang pulong nga atua ni adtong unang basahon nga gisunog sa hari. Ang but ipasabot niini, ang Dios nga naghatag kanato sa iyang pulong adunay gahom sa pag-preserve niini bisan pag unsay buhaton sa tawo. Adunay gahom ang Dios sa pag-preserve sa iyang pulong. Mo nga nagtuo kita nga ang Biblia nga atong gigunitan karon maura kini, susama ra kini sa Biblia nga unang nabatunan sa atong mga katigulangan. Bisan pag libo-libo ka tuig ang milabay, dili kini makorrupted. Dili kini makorrupted. Dili kini mausab. Gipreserbar kini sa atong Ginoo ug dili kini mapapas. Ang giingon sa Ginoo sa iyang pulong, heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Panaw man, mahanaw man kuno ang langit ug ang yuta, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin. Ang mga tanom kuno mga laya, pero ang pulong sa Ginoo magpabilin. Well, aduna po'y historical evidence sa pagpamatuod nga ang pulong sa Ginoo dili gyud mapapas bisan pagpila ka libo ka tuig ang milabay. Ang pinulungang Hebreyo walay vowel letters. For example, ang kalamba, C-A-L-A-M-B-A, kalamba. Kung sa pinulungang Hebreyo pa na, ang pagsulat sa kalamba, C-L-M-B lang. Klam, C-L-M-B. Mao nga ang gibuhat sa mga Masoret scholars, ilang gibutangan og vowel letters para ma-preserve ang pronunciation. For example, ang pinulungang Hebreyo sa pulong, dabar, pulong, DBR lang na sa original language, pero ang gibuhat sa mga Masoret scholars, gibutangan nila og vowel letters para ma-preserve ang pronunciation, dabar. Well, wala pa may printing press, wala pa may Xerox machine. Ang pagkopya sa Biblia, pinaagi sa pagsulat. Pinaagi sa pagsulat sa kamot. Munang nangutana ang mga dili matinuohon, oy, wala ka hinausab ni adto sa pagkopya. Ni adtong 1948, dunay usa ka batanong lalaki nga nagbantay og mga karnero sa Qumran Cave sa Dead Sea sa Israel. Ga shoot kining bata og bato galabay-labay sa purtahan sa Dead Sea, ug sa iyang paglabay nakadungog siyag mga banga nga nangabuak. Pagtan-aw niya didto, uy, tuwa di ay ang usa sa mga karaan nga mga
nilukot nga Biblia nga wala pay vowel letters, puro consonant. Muna nga nagkagubot ang tibuok kalibutan, mga Bible scholars ilang gisusi ang karaang kopya sa Biblia. The Bible was now under scrutiny. Gikumparar ang Biblia nga dunay vowel letters ug ang Biblia nga walay vowel letters, gikumparar kung nagtugma ba, nga naghaum ba. Pila ka libo ka tuig ang pagitan niini? 2,000 ka libo kapin. Gi-compare ang karaang Biblia sa Biblia nga dunay vowel letters, kahibulungan mga kaigsuonan. Walay kalainan, walay diferensya, naghaom, nagtakdo. Pagpamatuod nga ang pulong sa Ginoo pilaman ka libo ka tuig ang mulabay, dili gayud itugot sa Ginoo nga mahanaw. Mao nga sa pagtuon nato sa Biblia, kinahanglan atong masabtan ang otoridad sa Biblia. Wala na gyoy laing otoridad nga atong basihan sa atong pagtuo kundi ang Biblia lamang. Mao nga kining atong programang ang Putling Ebanghelyo. Open Bible kitang tanan. Dili nagabase ang atong pagtulunan sa opinyon sa tawo or sa haka-haka sa tawo, pangaghap sa tawo. Nagabase lamang ang atong pagtulunan sa nahasulat nga pulong sa Ginoo. Kung doon na pa kitay lain pang mga pangutana, pwede ninyong ma-text ang inyong igsoon o higala si Pastor Jeremias Hangad 0935-744-3030. Usbon ko, 0935-744-3030. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang
puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.